Bala nagpobre mi. Ang importante, guwapa ko. Ana ba? Na ako'y pangutana ni Maklo. Kinsa ang pinakasikat nga tao sa kalibutan? Marites! Marites! Ay pa si Snow White. Ikaw ang lag-apple, nakauyab na. Pero ikaw, ikaw ang fruit salad. Nah, wag yapon nakauyab. Sa mag-uyab pa. Ang ingon nga. Ikaw ra ako Di ko mabuhig wala ka. Pero sa mag-asawa na, di na ako ganahan nimo. Pauli na sa inyo. Ngano man na? Bisan pila pa mo ka years nga mag-uyab, wa gyapon nay kwenta. Kay kung mo fill up na sa bayudita, single gyapon ka.